DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Okay, magkakasama, maayong adlaw ka natong tanan. Live ta karon diri sa may Barangay 9-80 nga atong siyudad sa Davao. Kay nagapangitan na punta mga kasama og atong suking tigpaminaw para atong himuon nga DXDC Listener of the Day. Atong ilaylahon tay, may adlaw nimo tay. Adlaw po, Unsay pangalan? Enrico Pueblo, Pila na edad mo tay? 65, O sa katinod tay nga sa imong radyo wa kay laing gipaminawan DXDC ra daw. DC. DXDC. Love you. Ah, grabe tayo, no? Pila nakakatuig na mino sa DXDC? Pangutuan pa to sa una pa. Sa una pa? Grabe. Kaon sa bay nakapa-agni sa imuha nga magpabilin ka sa pagpaminaw sa DXDC. Gwapo ang ilang mga tuwan. Oo. Mga programa niya, gwapo ako. Oo. Ako na, hindi ako Mga pagtulunan. tulunan sa Oo. gwapo. Di basta-basta. So, tungkulin na tayo. Ikaw ato ang DXDC Listener of the Day. Natay dalang regalo para sa inyo, sa imuha. Unahon na to ang radyo. Dawata itong radyo tayo. O, syempre, ato ang alsahon ang atong lechon manok. Happy birthday. Dawata tayo. Syempre, kay naman tayo lechon manok. Dili, pwede walay pang tulak tayo. Dawata itong pagtulak. Ayan, per ni Bugnawa. Dili mawala tayo ang ato ang DXDC souvenir t-shirt para di gini mo malimtan ang ato ang sitiyahanan ay sulob tayo. Ayan, wala gina kapabot sa tatay mga kasama. Gisulob na gini ang ato ang DXDC souvenir t-shirt. Tay, karon tayo naana sa imuha ang ato ang mga pa-premium sa ato ang masulti sa DXDC. Gwapo kayo. Ayan. Ang ilahang pagkonsa mo, pag-itin. Di ba? So, mato mga kasama, si Tatay Romerico mga kasama dyan sa Barangay 9-80 ng atong siyudad sa Davao. Kasama mo sa balitog serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Viray Tatak. Arimen! DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.